matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes karon pizza 12 ni buwan sa Nobyembre ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Solapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang mohatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, survivor and community lead response i-implementar sa Iligan. 500 ka mga mag-uma og mangingisda sa Iligan midawat og assistance. LGU Iligan, Mata Technologies Incorporated nagkauyon pagpauswag sa teknolohiya ning syudad. Sa kauluhan, inflation og ang kahimtang sa panglawas mao'y nagunang gikabalakan sa mga Pilipino. Dole gipahinumduman ang mga employer nga ikonsiderar ang kalisod sa mga trabahante sa pagsulod sa sunod-sunod nga bagyo. EI guidelines alang sa mga operasyon sa mga korte mugnaon sa Korte Suprema. Pipila ka mga pasahero sa mga pantalan na stranded tungod sa bagyong Nika. Sa gawa sa nasod, Canada, pangandaman ang pag-abot sa daghang langyaw tungod sa pagkadaog ni Trump. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Bibles and bike sa program sa International Christian Concern nagpadayon gihapon uban sa uban pang kanasuran. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial, ang bugtong radyo sa dakwan sa Iligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, una sa balita dinhi sa Iligan, gitunol sa Ecosystem Work Essential Benefits kun EcoWave Incorporated ngadto sa lokal nga kagamanan ang 2 ka milyones pesos nga cheque sa ilang sa implementasyon survivor sa community kon and community lead response kon ECLR approach sa anticipatory pilot project. Ang ECLR maghatag og kakayahan sa komunidad sa pagpangandam panahon sa kalamidad. Adunay counterpart usab ang LGU sa proyekto nga 2 ka milyon ka pesos pinagi sa Gender and Development Office. Kaabag usab ang Iligan City Risk Reduction and Management Office, City Social Welfare and Development, CSWD, BDEV Child Protection Incorporated sa pag-implementar sa programa. Sumala pa ni Regina Salvador Antiquisa, ang Executive Director sa EcoWave, nga gikalipay nila ang ika-6 ka bises nga partnership tali sa LGU. Mapahigayon usab sila og 4 ka adlaw nga co-designing workshop. Nang hinaot siya nga sunod 3 ka bulan nga implementasyon sa proyekto. Makita na usab ang aksyon nga komunidad. Wala kon 8 ka barangay ang mamahimong pilot ECLR approach anticipatory pilot project. Midawat niya ito nakalabay nga adlaw og tag 10,000 pesos nga presidential assistance to farmers sa Fisher Folks and Families ang 500 ka mga benepisaryo nga mag-uma og mananagat sa 35 ka barangay sa Iligan. Ang presidential assistance to farmers sa Fisher Folks and Families programa sa nasudnong kagamahanan nga gagahin og pondo aron na pagtabang sa pinakanapektuhan sa El Nino sa miaging tuig. Sumala pa ni Kevin Fernan, ang focal sa City Agriculturist Office, nga prioridad sa programa ang ana sa
geographically isolated and disadvantaged area. Diin na 20% nga nakadawat niini gikan sa Barangay Rogongon. Midawat usab ang unang batch sa Presidential Assistance to Farmers, Fisher Folks and Families og tag 5 ka kilo nga bugas. Adunay 1,054 ka mga benepisaryo ang syudad. Giklaro ni Mayor Frederick Siao nga gipasiguro una niya ang pinakaapektado ang makadawat sa ayuda. Giaprobahan sa Department of Agriculture ang final listing sa mga benepisaryo. Nagpinirmahay og usa ka kasabutan ang lokal nga kagamhanan sa Iligan City og Mata Technologies Incorporated nga ilang tutukan ang pagpauswag sa teknolohiya og innovation sa rehiyon. Timaan kini sa usa ka dakong lakang alang sa modernisasyon sa lokal nga gobyerno og sa pagpauswag sa technological nga kapasidad sa syudad. Lakip nga nasabutan ang kolaborasyon aron mapalapdan ang paggamit sa mga cutting edge technologies sa mga sektor sama sa edukasyon, infrastruktura og serbisyo publiko. Naglakip usab kini sa mga plano alang sa pagpalambo sa mga tech-based nga programa nga maghatag og daghang trabaho og magpalig-on sa ekonomiya sa lokalidad. Sumala pa ni Erica Del Sanso, ang Chief Executive Officer og founder sa Mata Technologies nga garbo kaayo alang kanila nga gihimong partner sa Iligan. Jutay ra nga mga lungsod o munisipyo nga aktibo nga nangita og mga paagi aron mapaayo ang ilang mga lungsod og kini usa ka maayo kayo nga kalampusan. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Nagunang gihunahuna paghihapon karon sa mayorya sa mga Pilipino ang inflation og ang kahimtang sa panglawas. Subay sa tubag sa masa survey sa Okta Research nga gipahigayon niadtong Agosto 28 hangtod sa Setyembre 2 ning tuiga 2024, sa 66% ang nagtuong urgent concern ang pagpanalipod sa pagkontrol sa presyo sa mga nagunang panginhanglanon. Kini usab ang milutaw nga nagunang gikabalakan sa mga nagunang lugar og income classes. Ana sa 39% ang nangandoy sa pagtaas sa sweldo sa mga trabahante og makabaton og abot kayang pagkaon. 33% ang pagmugna og mas daghang trabaho og 25% nga mapakunhuran ang kalisod. 19% usab ang problema sa libreng quality education og 17% ang pagpakigbatok sa graft and corruption sa gobyerno. Ang gihimong survey ang nagpakita usab nga pagmintinar sa kahimsog sa panglawas o paglikay sa mga balatian mao pinakauyukan nga personal nga giunahuna sa mga respondent. Gisundan kini sa pagkumpleto sa pagpaeskwela o paghatag og saktong edukasyon alang sa ilang mga anak og pagbaton og maayo nga trabaho o maoy adunay kakuhaan sa kinitaan sa 46% ug adunay igong pagkaon sa matag adlaw 45%. Gipahinumduman sa DOLE, Department of Labor and Employment, ang mga employer karong sunod-sunod ang pagkusukuso sa bagyo sa Pilipinas nga hunahunaon usab ang kaayuhan sa ilang mga empleyado. Nakalatid sumala pa sa Labor Advisory number 17 thus 2022 nga gipirmahan o gipagawas ni Labor Secretary Benvenido Laguisma niadtong 2022 nga mahimong suspendihon sa mga management o employer ang pagsulod sa mga trabaho sa panahon sa mga kalamidad. Kini aron mahilayo ang mga trabahante sa peligro nga dala sa naasong bagyo. Sa ilalom niini sundon ang walay trabaho, walay bayad nga palisya. Bisan pa man ini giawhagan usab sa DOLE ang mga employer nga mamahimong mokonsiderar sa ilang mga empleyado hangyo
sa dole kung nakasugod na sa trabaho og 6 ka oras, ang mga empleyado og ayha pa lamang isuspindi ang pagsulod sa trabaho, mahimo na kining ilhon isip 8 ka oras sa usa ka adlaw. Kung nakasugod na usab sa trabaho ang mga empleyado sulod sa 2 hangtod sa 3 ka oras, ayha pa ang kanselasyon. Mahimo usab nga ikonsiderar kini isip half day o kung dili man ang angayang proportionate ang sweldo nga ihatag sa aktual nga inadlaw nga sweldo sa mga empleyado. Gikumpirmar sa Korte Suprema nga nakatakda silang mag-umol o guidelines sa paggamit og artificial intelligence aron gamiton sa mga korte sa ilahang mga operasyon. Sumala pa kang Supreme Court Senior Associate Justice Marvic Leonin ang pagamugnaon nilang AI governance framework mao ang gilaumang maghatag o mga standard sa paggamit sa AI. Dugang pa sa korte ang naasong framework ang motutok sa mga nag-unang prinsipyo. Kini ang gilangkuban sa reliability, transparency, accountability, fairness, and non-discrimination. Gawas pa niini nakafocus usab kini sa privacy and data protection, human agency and oversight ug uban pang mga principle. Gikataho usab sa Supreme Court nga nasugda na nila ang pilot testing sa AI technologies, partikular na ang voice to text transcription software sa mga court stenographers o sa sandigang bayan o mga piniling first and second level sa korte sa nasod. Gitataw usab ni Senior Associate Justice Marvic Leonin nga dili pa sila magpatuman og bisan unsa mang AI system sa ilahang buhatan. Nalangan ang pipila ka mga biyahe sa operasyon sa Manila North Port Terminal gumikan sa daotang dagat sa panahon dala sa bagyo nga Nika. Sumala pa sa pamunuan sa pantalan, pipila sa mga kanseladong biyahe mao ang paingon sa Davao, General Santos, Dumaguete, Dipolog City ug Zamboanga nga maoy nagkanselar sa kagahapon. Kadaghanan usab sa mga pasahero ang mikuha sa refund o gipili na lamang nga mobalik sa ilang Pinoy-anan dito sa Maynila. Samtang magpabilin sumala pa ang mga barko sa pantalan kon dili pa usab ipaubos o wagtangon ang mga travel warning sa naasoing pantalan. O karon sa balita sa gawas sa nasod, nangandam ang nasod sa Canada sa posible nga pag-abot sa daghang mga langyaw human nga nadaog ni Trump ang US 2024 nga eleksyon. Sumala pa sa Canada, andam kini nga bantayan ang US border niini aron nga dili makasulod ang mga illegal migrant nga posibleng ipa-mass deport ni Trump. Gikataho nga anaa sa 11 milyon na ka mga illegal migrant ang anaa sa Amerika. Sa kasamtangan, nagpamahayag na si Canadian Prime Minister Justin Trudeau ngadto sa mga katawhan nga dili mabalaka sa posibleng pag-abot sa mga langyaw. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, nataho nga nagpadayon gihapon sa ilahang kalihukan ang Ministry sa International Christian Concern nga gitawag og Bibles and Bikes program. Tumong sa nasyong programa ang tabangan ang mga magwawali sa mga third world countries aron nga mapadali ang ilahang pagpakaylap sa pulong sa Ginoo. Ang naasoing programa epektibo nga nahimo sa mga magwawali sa India, Kenya o sa ubang kanasuran sa East Africa. Andam usab ang International Christian Concern nga maghatag gyapon og libreng mga Biblia o bike sa mga mailhan niining mga magwawali. O karon sa kahimtang sa pagmanabana sa dagan sa panahon, ang sentro sa severe tropical storm nga Nika ang gimanabanang anak kini mahimutang sa gilayong 150 km sa kasagpang amihanang kasagpang bahin sa Lawag City, Ilocos Norte. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 95 km matag oras nga adunay pagkusukoso nini sa gikusgon nga 115 km matag oras. Og nagpadayon kini nag-irog sa amihanang kasagpang bahin sa gikusgon nga 20 km matag oras. Samtang laing tropical storm nga gitawag og Ophel ang anaa mahimutang sa gilayong 1125 km
kilometro sa silangang bahin sa Eastern Visayas nga nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 75 kilometros matag oras nga dunay pakuso-kuso niini nga 90 kilometros matag oras. Nag-iro kini sa gikusgon nga 25 kilometros matag oras samtang laing nasigpatan nga storm Manyi ang lokasyon nini o nakini mahimutang sa gilayong 2,870 kilometros sa silangang bahin sa southeastern Luzon. O nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 85 kilometros matag oras nga dunay pagkuso-kuso nini nga 105 kilometros matag oras. Nag-iro kini sa gikusgon nga 10 kilometros matag oras. Ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan, Batanes, Bataan ug Zambales ang makatagamtam o madag-umon nga kalangitan inubanan sa pagulan-ulan epekto sa bagyong Nika. Ang Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod lakip na ang Mindanao ang makasinati lang og madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 5:56 ug mosahop unya sa alas 5:25 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B magpasalamat ug mingon mayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.